Hello mga kabisaya! So naami karon guys sa bukid para maghimuta og 300 challenge! So, busa lang tawa, Tapusa! aron malingaw Malingaw ta. ta! So gusa mga nagpa-shoutout last video, so naa sa last part ang inyong mga shoutouts. So tapusa para inyo ang mga hibaw-an kung na-shoutouts ba mo. So wala na shoutout, so please comment na lang sa para na-shoutout mo otro. Tara! Okay guys, nara atong 300 challenge. Okay? Sugdan na to. Okeyhan. Kanang nakoy challenge. Oh. Kinahanglan nga imo gining maansiran para maimo ning 300 pesos. Basta way bawi ay ha? Sure, way bawi ay. Lang. Oh. Baskay, ang akong mga istorya imo ginang timan-an. Oh. Okay. Sugdan na lugar na to. Ready? Kinahanglan imo yung maansiran ang akong mga ang akong challenge para magapalit kag imong pagwapa. Bantay lang. Ay, lagi. Sure. Nani ha. Timat ni gid akong mga istorya. Oh. Nani manguni. Nay isa ka helicopter. Isa ka helicopter. Oh. Nagkarga og 50 ka sako nga bugas. 50 ka sa akong bugas. Oh. Tapos nahulog ang isa ka sako, pilay na bilin. Jesus! Mine ba mine? Di, hindi. Oy! Oy, wala pa tamuman. Wala lang, wala pa tamuman. Timan igid ha? Kaya pa bumuhan akong challenge. Sus. Dabis ni kay 300 oh. Murag One down. Murag pa. One? Murag paminaw nako, murag wala na raw kay ipalit og pagwapa. Okay, timan ni ha? Oh. Kanang Cancer ako kay sa ha? onan sira nimo pero wala pa gid mo na answer tanan. Ang akong ipasabot nga maka 300 ka, maansiran nimo tanan ang akong challenge. Oh, sige. Karga og 50 sako, nahulog ang isa ka sakong bugas, so 49 imong answer. Oh. Okay. Nay usa ka mananap, pinaka-leader sa tanang mananap. Isa ka manap. Pinaka-leader. Nagpatawag siya og meeting. Mm. So ana, tanambong meeting. Mm. Nay usa ka tawo, Mm. Isa ka tao. kusog kaing baha kay suba man. Mutabok siya atong subaa. Oh. Kung saan niya pagtabok nga na may buaya atong suba. Kung saan niya pagtabok? Okay? Pre. Kusog kayong baha. Oh, kusog kaing baha. Kuan. Kusog Ipa, kayong ipa, baha. ipa, kuan niya ang baha. Ipa. Ipa, hunong sa niya ang baha para makatabok siya. Ako saan niya pagkuhan nga? Namang gyapon niya ang buaya. Di kanon ka. Oh, sabi ko ba ang buaya, pwede na po kamang bisang pag uwi tubig. Pwede ka Ba't niya kanon. yun ang buhaya? Ay, ba't yun kanakuha ng buaya? Kanong ikaw may ba't yun dito? Ay. Tunga na lang ta. Ay, tunga. Yahay, kay nimo. Tunga. Atong gisabutan nga kung maka-answer ka, imo na ning 300. Ito karoon tabi, di naman Ay, na ansire lagi ang an, ansire. Pati lagi ang buhaya. Dili mo na. Unsa Ana yan? mo niyo. Mutabok ang Ang tao. tabok ra gud siya ang tawad to kay ruba kusog kay baha. Mm. Kusog kay baha na ibuaya sa tunga. Oh. So, kanong gisa sa buaya mutabok siya. Oh. Ang answer anihan, ano? Mutabok siya sa baha man eh. Oh. Iba malasa niya baha kay Oh. basi maanod siya og dili ang buaya mo makapatay siya. Pag mala sa baha, Oh. mala naman na baha. Oh. Tabok rin siya dito. Oh. Tabok rin. Unsa pag tabok niya nga mamatay man siya kay na may buhaya. Ay, usa pa kamatay niya nga. Di ba nakadumdum ka nga ang tanang mananap nagpatawag og meeting ang katong leader sa mananap. So, Oh. ang buhaya dito karon nga gapuyo, gitamong og meeting. Gitamong og meeting. So wala di ang buhaya karon sa suba nga iyang tabukan. Ayun mi tagugay nga timan eh. Oh, naman timan eh. Oh, sige, upamang punta mo man. Pero basta kay, punta mo man. tunga na lang ta na. Ayaw, ayaw, ayaw. Kanang, paano yun? Ah. Nakatabok na ka sa suba. Oh. Kay, siyempre, wala may bayang. Kita mong may meeting.
Pagtabok niya dito, nakatabok na siya sa suba as in. Oh. Pag abot sa tabok suba, namatay ka nga gitabok. Unsa imong gikamatian? Ano, matay man ko, tabok man ko. Abot sa tabok, namatay ka. Hindi man Ano, gali? Hindi man ako kanimo kung may istorya kayo na. May isa ka tao. Agis suba. Oo. Buaya. Wala ko man sila kay nag-meeting ang buaya. Oo. Nya, itabok na ko dito. Oo. Namatay ko. Oo, namatay. Namatay man ko. Patay na ka. Maro! Oy, ay maro. Gimaruan mo ko Dili mo. sa pagkamaro, ane mo niyo. Anak bitaw ko na ngatiman ing akong maistorya. Oh. Na isa ka helicopter, Oh. nagkarga og isa ka sako nga bugas. Oh. Nahulog ang isa 49 ang bilin, imong sir. Oh. Na isa ka leader sa mananap. Mm. Nagpatawag og meeting. Mm. So gitambong ang tanang mananap katong mga buhaya. Mm. So, muto nakatabok ka sa kuan kay wala man dito ang buhaya. Muto nakatabok ka. Pagabot sa tabok namatay ka. Alang dili ka matay nga kabantay ka tong nahulog isa ka sako nga bugas sa helicopter. Natagakan ka sa isa ka sako nga bugas. Oh my God! Wow! Hello mga kabisaya! Karon among i-set out ang among mga loyal supporters. Sila ni Leroy Papin uban sa iyang pamilya. Sila ni Richard Papin uban sa iyang asawa nga ambungan nga maanyag ganila lang. Og ingon man sab sa akong mga kauban sa trabaho di sa TV. Sila ni Gistoni Caberti, Joseph Dawaling, Jeril Dagol, Jeril Balasabas, Lilibit Catalugo, Silo Pilisidario, Charis Kakulba, Brenda Bernales, Ginalyn Bisadri, og ni Edward Kusruhas. Og shout out po na ko guys ni Boy Tapang og sa Tris Buhakak, shout out ko ni Tutong Tugsok og ni Ali Mukoy guys og ni Tatay Pisot. Og shout out po na ko guys ni sa akong uncle diya sa Manila, si Uncle Prido Oko og ni Chiridan Puentes. Shout out po na ako guys, ang MC Ang TV, sa among friends nga si Carlos Serenio, o sa True Facebook friends, o sa Twitter, o sa Instagram. So, sa gusto pa magpa-shout out guys, free lang ni siya. So, please comment lang sa among ang videos para ma-shout out pa mo sa among mga next videos. Bye-bye! Oh my God! Wow!